ang tubag ni Kristo sa pangutana ni Judas, iyang usas iyang mga apostoles. Gipangutana siya, nganong kami ramay imong sultihan? Nganong dili na lang ninimo isulti ngadto sa tanang mga tao? Ang gisigig tubag ni Hesus mao nga, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Nakasabot ba mo nga nung mauni ang tubag ni Hesus? Wa man siya mo tubag, wa man ako ni gisulti sa tanan tungod kay ana. Wa, ang iyang gisigig sulti, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Gitubag ni Hesus ingon ani tungod kay dili kinahanglan nga isulti nato ang kamatuoran sa mga tao nga dili na mutuo sa kamatuoran gikan kanato. Kana bang gitawag nato biased nga mga tao. Tanawa ra gud sa first reading, sila si San Pablo nagtudlo, pero ang mga Hudiyo nga di gustong mutuo, apil ng dili mga Hudiyo, batuon na, sabot na noon nga batuon si Pablo o si Bernabe nga nagsulti man ta sila sa kamatuoran tungod kay di man sila mutuo. Pero pag-abot nila dito sa Listra, kay mituo man sila, ilang giisip si San Pablo o si Bernabe nga mga Diyos, kay nituo man. Kamo, mutuo ba mo sa sugo sa Ginoo? Nya, mutuman mo. Nawa na, hilom na. Ang nahigugma ra gyud mao'y sultihan sa Ginoo. Adto niya ipadayag ang tinuod nga kamatuoran sa nahigugma. Kay kani manggong nahigugma, dili ra ni mutuo, mutuman pagyud, magkuyog man ang duha. Tanawa na inigingon sa laki ngadto sa babae nga nahigugma niya, I love you very much. Kuyog ta na. Nya, unsa may bation sa babae? Kung tinuod siyang nahigugma, mutuo siya nga ang laki, nahigugma niya, mo sunod siya pulong sa laki. Maingon dayon ng babae, asaman, kanusaman. Ana dayon. Maingon dayon ang laki, now na. Tiks-tiks na sila. Now na. Sibat dayon babae, mukuyog. Ngadto. Di mo tuos mamagpapa oy, ang mamagpapa nga magtan-aw sa ilang anak nga ang uyab barumbado kay tanan nya moingon ayaw intawon anak day kay mura ra jud kag naghikog anak. Di gyud maminaw ngano man nahigugma man. May magkamoy mo tipon, anak dayon. May magkamoy mo tipon. Sus magantos gyud ka anak. Inyo man siguroon ang tao judgmental ba yan ninyo iya ginang ipaglalaban, di ba? Na usbon ako pagpangutana, nahigugma mo ni Kristo. Nya, mutuo mo siyang pulong. Mubuhat mo. Unsa may pulong sa Ginoo karon? Pamalit mo slat. Usa na sa nga pulong sa Ginoo? Higugmaa ang imong kaaway. Pasayluag kapituan kapito ang nagpanamas-tamas kanimo. Mutuman mo ana. Wala mutuman. Ana, ayaw na mo paningil anang mga utang. Ayaw mo pagsigig usab anang mga hinimos Ginoo. Puy ang kamatuoran. Ayaw na sigig usab ang color sa inyong buhok, ang pormas inyong kilay, pero wa bitaw mingon anang Ginoo. Pero murag apil man siguro na ako ra na ba. Pero mutuo biya sad ko nga kining akong gisulti mao sa niyang gustos Ginoo. Nga naman kay matud pa ni Kristo, kung nahigugma mo nako, mutuo mo sa akong gisulti og magtuman. Nya kung inyo na ning buhaton, matud pa niya, ako og ang akong amahan mupuyo diha kaninyo. Ug ang Espiritu Santo
magtudlo kaninyo kung unsay among ipasulti. Tanang mangutana ng uban, pader di ka ma-stress anang imong wali nga unsaon na pag-maintain nga ang standard kuno ba, ang quality sa wali ay kalagi kuno viral na ba inana nakuha man ko ma-stress kay ako raman ang pasagda ng Espiritu Santo nga mo'y musulti, igo raman kong mubukas akong bahala na siya nga mo'y musulti. Una usahay naay masakitan, usahay sad naasay malipay, di ba? Parehagon nila ni San Pablo o ni Bernabe, nila ni San Pedro, sige raman silang sulti, agi patay gyud sa wakauyon. Awta na katong akong pipila ka mga wali na ay ni comment sa mga kapader ana daghan bang comment nga negative pero daghan sa gayong naingon nga ganahan kay ko sa imong wali pader mo na ang pulong sa Ginoo sakit para sa mga dili muhigugma sa Ginoo, pero ang pulong sa Ginoo makalipay nindot kayo paminaon basta motuo ta sa Ginoo ang or mahigugma ta sa Ginoo. Ang tubag nato sa Salmo nung dumato, dili kanamo Ginoo kundi dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Kani man kung nahigugma, dili gid nimo angkon nga ako maoy sentro sa pagdaig, ako ang sentro sa imong pag-alagad or pag-ila. Kung dili, ang sentro mao ang atong gihigugma. Tanawa na ka ng mga ginikanan o magdaas ilang anak nga love kay nila. Kani bang bata nga kuguson ba? Di ba? Ang sentro sa pagdaig katog yung bata. Hala, ka-cute sa bata. Wa man maliwat sa mama. Nya puno-punuan na lang sa uban. Hala, liwat kay sa mama. Proud kay kas imong anak. Anak. Nindot kaayo nga ang Ginoo mo itong dadon nga atong gihigugma maoy atong himuon nga ipresentar nato katawhan nga mao ni ang atong Ginoo. Mo na ako mo presentar jud ko ninyo dinhi nga kon mohigugma mos Ginoo nya maminaw mos akong gihangyo labi na aning pagpalit og slat lipayon gid mos Ginoo. Dili ako'y mulipay ninyo, tagaan gid mo abunda nga kaning grasya sa Ginoo, dili ako'y muhatag. Ako ginang ipadayag kay mao ni ang atong Ginoo. Usa kini ka Ginoo nga dili gyud mohikaw og dili mahubsan sa grasya. Bulahan tong mohigugma sama ni San Pablo. Sa una biya si San Pablo wa beto mahigugma sa Ginoo. Iya biya tong gipangpatay ang ni gukod sa Ginoo. Pero sa dihang nahigugma siya, ang gahom sa Ginoo nga naa niya, nahitabo dito atong bakol. Katubang di kalakaw. Di ba iyang giingnan? Sa to? Tindog. Nya, ni tindog. Ni tindog, ni lukso pa. Lakaw-lakaw. Anak. Asway ko nun ninyo gingon ang inyong anak kanang natuog ba? Anak ninyong tapulan kestanan. Na bangon, mo bangon na mo hugot nung nagbukot sa habol. Tungod kay ang imong kasing-kasing o guna-guna basig wap apoy Ginoo ang nagpuyo diha ang imong garbo ikarong buanga kap sige la kag luko diha gabi na kay kam uli dinhi buanga ka magsikag ana ba bangon diha. Asa pa na umubango na kusmo nang naon ato maglakaw dili maglakaw-lakaw dili maglayat-layat sa kalipay ba nga naman tungod kay dili Ginoo ang imong napresentar niya kung dili ang imong personal tawhanon nga batasan. Muna atong ipangandoy nga ang ato unta rong nasod harian unta sa atong paghigugmas Ginoo. Ang ato sa dinhing kinabuhi ni atas parokya, ni atas atong simbahan nga Katoliko, ato untang mapakita ngadto sa uban unsa ang Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Dili pagarbo nga unsa ta,
Ako malipay gyud ko magtan-aw nga dunay daghan og nindot nga kausaban nga nabuhat nato dinhi sa atong parokya sama aning atong pagpanindot aning atong simbahan, pagpanindot diha sa atong nataran kana atong parkingan. Magtan-aw sa kos kanang mga ano ba nga atong gipanghibra atong kapilinya, magtan-aw ta ba nga mga tao sige na jud adto, daghan na kayong tao magsigig adto kay mura sa silang nakaadto og Portugal, mura sa silang nakaadto og Cuba de area, kamahal nga tong plite. Ay padiha kay madarag habal-habal abot dayon ta. Yang anong natukod man na tungod gihapon kay ang Ginoo mi hikap sa kasing-kasing sa mga tao nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Una, naot unta nga padayonon ni nato kay nakasiguro gyud ko ang katapusang pagpakita sa Ginoo ug pagpuyo uban kanato didto gyud sa langit. Karon bitang buntag ni sakit magmaayo akong tiil, gibikugan ko ba na di naman ko hapit ka lihok sa akong tiil nga tuo. Ingon dayon ko mga alas 3 kadlawon, ingon dayon ko wa na mura bag alimungaw ba, wa na paralyzed nako. Ana ko nakuha na. Di naman malihok, sakit naman kayo. Nako, wa na paralyzed nako. Ayan ko hala. Guula sa kag mo-paralyze ko no. Nya akong lihok-lihok gamay, mubikog man ako. Ladi naman tingali gini mo naman tingali ni. Paralyzed naman gitingali ko. Akong giyan akong kamot, lihok pa man. Kay gahon-huna man ko tong anhing akong amahan ba, Papa Sibero na pagkabuntag na di naman mulihok iyang piaw nang anak-anak ba di na stroke di ay di na malihok di nakakuha sa kutsa sa iyang plato ba makahig na niya iyang plato sa iyang tuong kamot siya ngano maning kamutan di naman ka maong mukupot sa ning plato makahig niya ba wa taon kay bawong atake na di ay o to ganiha nya pag pangadji na nako murag ang gipahinomdom sa Ginoo nako ba gamay na lang baya kaayo ang panahon nga nahibili nimo. Ayan, pag tinarong na ha, nako, unahala na mga tiwasunon diya, Lord, kay kandaghan na sila, ako layo-layo pa sa di, oy, gamay na lang kayong panahon ang hibili nimo, muna pag tinarong na. Nindot sa nga reminder ba? Ayan, nako niya sa akong buhaton. Siya, basta pag tinarong lang, mura na. Asa na gamita to the max awa mangilaing nasuod sa kong hunahuna baligya ginang slot ito nagkatawa ko ganiha ano mo sa to'y lamdag ambot Ginoo ba to'y gasulti yawa ba ka to'y gasulti noon gihadlok-hadlok lang ko ato ba pero mabaya na ang kamatuoran sa tong kinabuhi nga mukalit lang ta ug kawa dinis kalibutan pero dili unta tamawa sa atong pagkuyog sa Ginoo. Gugma gyud. Higugma kita niya, magtuman kita sa tanan niyang sugo sa mas mahal nga birhen nga magsige ra gyud ingon, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ana no? Sige, nindog na ta.